Praise the Lord. May adlaw kanatong tanan nga igsuon. Ani ano sab kami aron padayon namo nga kapahatod nga kaninyo mga igsuon kung unsa ka importante ang pulong sa Ginoo sa matag usa nato ang kinabuhi. Apan sa dili pa magpailaw na ko sa kong kaugalingon. Ako dai si Sister Maring mga igsuon. Usaw-sab ka magsasangyaw diha sa pulong sa Ginoo. Ug ang pulong sa Ginoo ning takna sa ninintakna diha makita sa Hebreo 12:2. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, itutok ta ang atong mga mata kang Hesus nga mo'y gisandigan sa atong pagtuo ug tighingpit ni wala siya musibog bisan pa man siyang pag-anto sa krus ug wala niya iksapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya ug naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Apan sa atong pagsugod mga igsuon magampo ta. Labing balaan gamhanan dalaygon namo nga Dios Lord ing takda nga Ginoo. Salamat Ginoong Dios nga ikaw nga Dios Ginoo magagiya kanunay sa akong kinabuhi ugad. Tuguti ako Dios sa pagmantala sa imong mensahe ug salamat ugad sa kaluwasan nga magadagayday Ginoo sa tanan nga makakita niini ugad. Salamat Lord God nga imong pulong padayon nga magatudlo kanunay kanamo ug walay gahom ang kaaway o Dios nga makababag makapahilabot sa imong mga pulong sa matag usa namo ka kinabuhi in Jesus mighty name. Amen. Sa makausap pa mga igsuon, ang pulong sa Ginoo diha makita sa Hebreo 12:2. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, itutok ta ang atong mga mata diha kang Hesus nga mo'y gisandigan sa atong pagtuo ug tighingpit niini. Wala siya musibog bisan pa man siyang pag-antos sa krus ug wala niya igsapayan ang kaulaw nga madawat niya ug naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Ang pulong sa Ginoo mga igsuon, usa ka pagpahinumdum alang kanatong tanan nga walay lain nga nagabuhi sa iyang kinabuhi aron kitang tanan mga igsuon makabaton og kaluwasan. Mo na ang tema niini nga mensahe nagauluhan, just picture eyes only the owner of your life. Nganong kinahanglan man mga igsuon nga atong isentro ang atong kinabuhi diha sa Ginoo. Tungod kay kanunay natong hinumduman mga igsuon nga ang Dios mao ang tag-iya sa matag usa nato ka kinabuhi. Nga matud pa sa iyang pulong mga igsuon, gibuhat ko ang tao aron daygon ug simbahon nila ako. Buti pasabot mga igsuon. Ang purpose sa Dios sa imuhang kinabuhi. Ang purpose sa Dios sa akong kinabuhi aron samtang aduna tay kinabuhi, nga samtang aduna tay gininhawa, tagaan nato ug panahon ang Dios sa matag usa nato ka kinabuhi mga igsuon. Munang true online nga nagalantaw ni ini nga programa, mga igsuon nagaauhag ang pulong sa Ginoo nga kanimo nga patalinghugi ug pamatia ug padayon nato nga tagaan og sakto nga pagpakigrelasyon ang Dios sa matag usa nato ka kinabuhi mga igsoon. Tungod kay nganuman, tungod kay naata nining kalibutan nga puno sa pagpakasala, nga kung atong lantawon mga igsoon, nga kung ang tao walay sakto nga pagpakigrelasyon diha sa Ginoo, anytime sa atoang kinabuhi pwede ta makasala, pwede ta masipyat at tubangan diha sa atong buhi nga Dios. Kay nganuman, nagaingon sa pulong sa Ginoo diha sa Ecclesiastes, nga niini daw ang kalibutan walay tao nga nagbuhat kanunay ug matarong nga dili gayud masayop. Buti pasabot mga igsoon nga samtang ang tao adunay kinabuhi, nga samtang ang tao adunay gininhawa, nga samtang ang tao masakitan pa nga igsoon, walay tao nga exempted nga naha sa pagpakasala. Ug mo na hinungdan mga igsoon, nganong atong isentro, nganong atong idot-dot, nganong kinahanglan nga makabaton ang tao ug sakto nga pagpakigrelasyon sa Ginoo. Tungod kay nganuman, tungod kay walay tao nga makahimong takos ug angayan sa iyang kaugalingon kung wala ang Dios diha sa iyang kinabuhi. Ug mo na hinungdan mga igsoon, nganong kinahanglan nga ipundar sa tao ang iyahang sakto nga pagpakigrelasyon diha sa Ginoo. Tungod kay niining kalibutana, walay tao nga perpekto, walay perpekto niining kalibutana, pero hinumduman nato kanunay naay perpekto nga Ginoo. Kung atong lantawon mga igsoon, walay dili mausab nini nga kalibutan. Kung atong lantawon, ang ginikanan pwede mausab ngadto sa ilang mga anak. Ang mga anak pwede mausab ngadto sa ilang ginikanan. Ang bana pwede mausab ngadto sa iyang asawa. Ug ang asawa pwede mausab ngadto sa iyang bana. Ug ang higala pwede mausab ngadto sa iyang higala. Tungod kay nganuman, tungod kay nobody is perfect in this world. Muna nang hinahanglan ang matag usa kanato mga igsoon. Ug Dios nga kasandigan sa iyang kinabuhi aron mahimo tang takos, aron mahimo tang angayan at tubangan diha sa buhi nga Dios. Munang dapat day mga igsuon sa imong pagduol, sa imong pagdangop diha sa Ginoo. Kinahanglan ka nga moduol
ug nga matinud-anon di astong buhi nga Dios. Ayaw lantawa ang mga pagsulay sa imuhang kinabuhi nga imong masinatian. Kay ngano man, kay kung mulantaw ta sa mga pagsulay mga igsuon, mahimo man kang moingon nga niduol naman ta ko sa Ginoo. Nagbato naman ta kog sakto nga pagpakigrelasyon diha sa tong buhi nga Dios. Pero nganong nakasinati man kog mga kalisdanan sa ako ang kinabuhi. Hinumdumi mga igsuon nga nag-ingon ang pulong sa Ginoo diha sa Santiago 1:2 ug 3, isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay mo abot kaninyo, kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong magmalahotayon. Mga igsuon, dapat natong masabtan ang pulong sa Dios nga samtang diay ang tao adunay kinabuhi, nga samtang diay ang tao adunay gininhawa makasinati siyang mapagsulay siyang kinabuhi. Gitugutan ba na sa Ginoo aron pasakitan ka? Gitugutan ba na sa Ginoo aron magkalisod-lisod ang atong kinabuhi? Mga igsuon, dapat natong masayran nga gipasinati ka sa Dios sa mga pagsulay aron sutaon sa Dios kung lig-o na ba ang imong pagtuo o pagsalig diha sa atong buhi nga Dios. Gipasinati ka sa Dios sa mga pagsulay aron kabalo ka nga moila nga sa tibuok nimong kinabuhi nang ginahanglan ta Dios sa atong kinabuhi mga igsuon nga sandiganan. Munang ang pulong sa Ginoo mga igsuon, nagapahinumdum kanato nining taknaa. Ablihi ang imong kasing-kasing mga igsuon. Kay nganuman, kay kung kita lamang, kung ang tao lamang nga walay Ginoo, ang pamaagi sa tao matud pa sa pulong sa Ginoo, hiwi at tubangan sa Dios. Munang nanginahanglan ta Ginoo nga kasandigan sa matag-usa nato ka kinabuhi mga igsuon. Matud pa sa pulong sa Ginoo sa Lucas 3:24, paningkamot pagsulod sa sigpit nga pultahan kay daghan ang misubay apan dili makasulod. Hallelujah. No? Mo nang ayog sugot igsuon nga kung ikaw karon nga nagalantaw through online, nakakaplag na og Dios sa imong kinabuhi. Ayaw sugot igsuon nga mahimong makawang ang kaluwasan nga gihatag sa Dios kanatong tanan. Nganong moingon man ta nga mahimong makawang ang kaluwasan? Tungod kay naatan nining kalibutana nga anytime pwede ta malayo diha sa tong buhi nga Dios. Tungod kay naan nining kalibutana ang tanang matang sa pagpakasala. Mo nang nag-awhag ang pulong sa Ginoo sa atoa nga maningkamot ta nga mosulod sa sigpit nga ganghaan kay kasayod ang Dios nga lisod kaayo sa tao ang pagkinabuhi nga matarong kung ang iyahang kinabuhi wala nakasandig ug wala nakasentro diha sa atong Ginoo nga igsoon. Nga kung ato ganing lantawon, kung maghisgot ang usa ka Kristohanon, ang mga tao mo ingon, no, mahimo tang panig-ingnan mo ingon ang mga tao Kristohanon naman na sila, pero nganong wala may kabag-uhan ang ilahang kinabuhi. Igsoon, dapat natong sabton nga sa pagpangalaga di ay dapat di ay dili kamulantaw ni bisan kinsa. Walay tao nga perpekto ni ining kalibutana. Bot ba ipasabot tungod kay inana siya wala na siya kaluwasan. Naghisgot si Jesus kauban ng iyang mga tinunan. Matud pa ni Jesus nga lisod daw kaayo sa tao nga makasulod sa gingharian sa Dios. Pero nakadungog ang mga tinunan kaniya og niingon, kung mao kana Jesus, kung walay maluwas, kinsa ra man di ay ang maluwas. Matud pa ni Jesus mga igsuon, lisod man sa pananaw sa tao, pero kaya sa Dios. Hallelujah. Igsuon, dili ta pwede nga mohukom sa matag-usa nato ka kinabuhi ngadto sa uban. Kay mao nay ingon sa pulong sa Ginoo nga lisod kaayo nga ang tao mohukom siyang isig katao, kay matud pa sa Mateo, hukman ka sa Dios sa samang sukdanan nga imong gihukom sa uban. Nga buti pasabot mga igsuon nga sa dihang muduol di ang tao sa Dios, dapat siyang magmatngon, dapat siyang magamping sa iyahang kinabuhi. Hallelujah. Matud pa sa pulong sa Ginoo, paningkamot pagsulod sa sigpit nga pultahan kay daghan ang misubay apan dili makasulod. Kung atong lantawon mga igsoon, kinsa man ang miduol. Kung atong lantawon mga igsoon, usa na siya katawo nga niduol sa Dios. Pero nganong wala kalahutay, nganong wala nakapadayon, nganong wala niya na angkon ang kinabuhing walay katapusan. Tungod kay subo nga palandungon mga igsoon, nga ang realidad nga ining kalibutana, ang tao mulantaw sa kalisdanan sa iyang kinabuhi. Nganong dili man ta pwede nga mulantaw sa kalisdanan sa tong kinabuhi mga igsoon. Kay kung mulantaw ka sa kalisdanan sa imong kinabuhi, mahimong moingon ka nga nganong nainani man ang dagan sa akong kinabuhi, nga niduol ug nidangop naman unta ko sa Ginoo. Muna ingon pa sa pulong sa Ginoo mga igsoon, nga ayaw kahibulong sa mga mapait nga kasinatian nga imong giantos. Ayaw kini isipa nga talag sa butang nga moabot nga kaninyo. Mabot ipasabot mga igsoon nga hangtod ang tao adunay kinabuhi, nga hangtod ang tao adunay gininhawa. Kita pagasulayon ug pagasulayon ug pagasulayon sa Dios.
para padayon nato nga ilhon nga sa tanang panahon sa atong kinabuhi nang ginahanglan tag kasandigan nga mao ang atong buhi nga Dios ni Igsoon. Mao nang dili ta mosugot nga sa dihang nakaila ka sa Ginoo, dili ta mosugot nga sa dihang niduol ka sa Dios nga mahimong makawang ang kaluwasan nga gihatag sa Dios kanato. Amen. Dili ta mosugot mga igsuon nga dili nato maangkon ang kaluwasan nga gihatag sa Dios nga matag usa kanato. Ang importante mga igsuon sa tong kinabuhi nga samtang aduna kay kinabuhi alagari nga matinud-anon ang atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah, no? Adunay daghang mga tawo nga igsuon moingon sa ilang kaugalingon nga daghan daw kunoy nangalagad sa Dios pero walay kabag-uhan ang ilahang kinabuhi. Kay balo ba to mga igsuon? Nga ang pagtubo sa tao matud pa sa Mateo nga dili daw tanan naguna maguna og dili tanan naulahi maulahi tungod kay nganuman. Tungod kay nagdepende man karon ang pagsubmitar sa tao sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Mahimong mutubo ang tao sa iyang pagpangalagad kung iyang gisubmitar ang iyahang kaugalingon diha sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Bot ba ipasabot? Siya nga nangalagad nga walay kabag-uhan sa iyang kaugalingon, wala nay kaluwasan. Kung atong lantawon sa realidad nga kinabuhi mga igsoon, adunay mga tao nga nagmasakiton niining kalibutana nga mild ra ang sakit ug dali ra kaayong tambalan. Ug atong lantawon mga igsoon, aduna usay sakit nga dugay kaayong tambalan sama sa cancer. Nga kung atong lantawon mga igsoon, ang ubo, ang sipon, dali ra kaayong tambalan. Ug ang cancer, kung atong lantawon sa realidad nining kalibutana, lisod kaayo nga tambalan. Apan, wala ba ta kasayon mga igsoon nga mahimong bisag ni duol ni dangop na siya diha sa atong buhi nga Dios. Kung moingon kasi mo kabalingon nganong wala gihapon siya kabag-uhan, ingnon ta ka mahimong nagmasakiton siya espirituhan. Nga buot ipasabot mga igsoon, dili ta pwede nga mujud sa atong isig ka tawo tungod kay nganuman, no? Dili ta pwede nga moingon nga kini siyang tawhana tungod kay nabuhat siya ni anak, wala na siya dapit sa gingharian sa Dios. Kay nganuman kay hangtod ang tawo adunay gininhawa, ang hangtod ang tawo adunay kinabuhi, aduna pay paglaom mga igsoon. Hallelujah. Matod pa sa pulong sa Ginoo. Ako ang nagbuot labot sa akong pilion ug panalanginan. Dili bot ipasabot mga igsoon nga manundog ta sa uban nga walay kabag-uhan sa ilahang kinabuhi. Ang buot na akong ipasabot mga igsoon nga ayaw lantawa ang tao sa iyahang pagduol o pagdangop sa Ginoo. Tutok sa Dios kay ang Dios perpekto. Amen. Hallelujah. Ang importante lamang diha mga igsoon nga ikaw mo padayon kay matod pa sa pulong sa Ginoo. Mateo 24:13, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Mga igsoon, nagaawhag ang pulong sa Dios kanatong tanan, no? Nga samtang aduna tay kinabuhi, nga samtang aduna tay gininhawa, no? Mapundar ang atong pagtuo ug ang atong pagsalig diha lamang sa atong buhi nga Dios. Kay nganuman, kay ang realidad sa kalibutan mga igsoon, mahimong ang tao magbase sa pisikal nga panlabas nga anyo sa tao. Pero kabalo ba ito mga igsoon nga wala nagbase ang Dios sa personal natong anyo sa atong pagkinabuhi. Nga moingon ang Dios kanato, dili moingon ang Dios kanato nga ikaw gwapa ka, nga ikaw gwapo ka, malangit ka, nga ikaw pangit ka, maimperno ka. May balo ba ta mga igsoon, matod pa sa pulong sa Ginoo nga bisan ganing ang bulawan sulayon niya sa kalayo aron makita nato ang tinuod nga kulay, sulayon usab ang kasing-kasing sa tao. Kay dili man ka pwede mo ingon nga lig-on na ka kung dili ka makasinati og pagsulay sa imuhang kaugalingon. Amen. Ang importante lamang diha mga igsoon, barog nga lig-on kung ikaw nakakaplag na usa ka magpakigrelasyon sa Dios hangtod nga aduna kay munang samtang natin kinabuhi mga igsoon matod pa sa pulong sa Ginoo. Inahanglan nga mudaog ta sa lumba ang atong gisalmutan nga mao ang atong pagtuo. Kay nganuman, tungod kay samtang aduna tay kinabuhi mga igsoon, makasinati ta og nagkalahi-lahi nga challenges sa atong kinabuhi nga kung ang atong kinabuhi wala nakasentro diha sa Ginoo, may puruhan nga kita matagak sa mga kamot sa Dios. Hallelujah. Muna niining takna ang igsoon, padayon nagapahinumdum ang pulong sa Dios kanatong tanan. No, matod pa sa pulong sa Ginoo sa Efesos 5:10, paningkamuti nga makatunan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Igsuon ko through online nga nagalantaw. No, walay makapahimuot sa Dios mga igsuon nga kung ang atong kinabuhi mapundar diha sa Ginoo, mo ni kahimutan sa Dios. Nga samtang aduna tay kinabuhi, padayon nato nga alagaran ang atong Ginoo igsuon. O manghinaot ko
nga natay nasabtan sa pulong sa Ginoo. Mayong adlaw sa tanan. Magamputas alang sa pagtapos. Labing balaan gamhanan dalaygon namo nga Dios. Lord, salamat niining nining adlaw Ginoo. Lord, ang kaluwasan ugad magadagayday Ginoo sa tanan nga katawhan sa tibuok kalibutan Ginoong Dios. Ug salamat Lord sa imong mga pulong Ginoo, silyuhi kadto nga mensahe sa gahom sa balang espiritu Ginoong Dios. Tudloi kami kanunay Ginoo pinaagi sa imong mga pulong ugad. Salamat kaayo sa imong pagkamaayo. Padayon ka namo Ginoo nga ituboy ug pasalamatan. In Jesus mighty name we pray. Amen and amen. May adlaw ka na